Farm gate price sa Luya sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, mahal ng daan. Sayranta ang sitwasyon sa bukid sa report ni Alan Domingo. Naabda na mo, kini mga lalaki naghakot sa mga sinakong luya gikan pastam na ini ganimutang sa layong Bukirang Bahin sa Barangay Sudlon 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Mutimbang sa 70 ngadto sa 80 kilos ang sulod nga luya sa sako nga ilang giba sa likod. Gitapok kini mga sinako sa balay sa tag-iya nga si Andres Ilaya. Mato niya nga 120 pesos ang ilahang presyo sa matag kilo sa luya nga kumprahon usab sa mga negosyante nga mosaka sa ilang dapit. Maayong klase ang ilang luya nga naani gikan sa moabot usa ka hektaryang umahan nga gitamna niini. Ang kuha nila tag 120 ra gyud ang kilo. Sa komprador. Oh, komprador 120. Unya ibaligya carbon. Ibaligya na dito sa carbon karon dugay-dugay naman sa ko wala ko kadtog carbon nya. Wala ko kuan pero wala ko kahibaw pila na presyo nila ngadto karon. Kini ato nahimutangan karon labi na kanan dihang dapita. Kabahin lang ni sa halapad nga tamnanan og luya na harvest na og gitamnan sa nila og balik muhuat pag unsi ka buwan ay nila ma-harvest. Gipasabot ni Andres nga karong panahon na lang magkabawi sila sa gasto sa pagtanom sa luya, tiba-tiba kay taas ang presyo niini. Matod niya nga timing lang nga maka-jackpot sa kataas sa presyo kay usahay maka-timing pod nga barato nga maabtan pa gyud sa sakit ang luya. Kani siya mo abot gini siya og mga 11 months. Musa na siya maguwang. Kaya ang linghod ani mo na 5 months linghod barato na siya. Kung sa bukid tag 120 pesos nagdaan ang presyo sa luya, sa mga merkados Dakbayan miabot na sa 160 ngadto sa 200 pesos ang kilo sa presyo nini. Unang ipasabot sa City Agriculturist nga posibleng nihit ang supply gikan sa ubang dapit sama sa Mindanao nga nakasinati kaniadto og pag-uwan-uwan nga dili maayo sa pananom sa luya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.